Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Namalik ang mga apostoles kang Hesus, ug gisugilon nila kaniya ang tanan nilang nahimo ug natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpulig-pulig pangabot ug panlakaw. Tungod nini, si Hesus ug ang iyang mga tinun-an walay nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa mingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, "Mangadto kita sa dapit nga awaaw, aron makapahulay kamo og diyutay." Busa nanakay sila sa usa ka sakayan o nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan dayon sila. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod nanagan paingon sa dapit nga adtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an ug nauna pagani sila pag-abot didto. Sa pagkagawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Gitudloan niya sila og daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. O Dios sa kaluoy, namatigdan nimo ang kalipay o kalampusan sa imong mga tinun-an, human sa pagsangyaw sa imong kinaiya og misyon. Ug imo silang gigiyahan sa pag-adto sa awaaw, aron sa pagpahulay layo sa tawhanong pagbati. Gidala mo sila aron makapamalandong pag-ayo unsay mas labaw ug mas birilhon. Tabangi kami, Ginoo, nga makagahin pod kami og igong panahon sa pagpamalandong ug pag-ampo human sa among adlaw-adlaw nga tinguha ug paningkamot. Ipadayag pod kanamo ang imong malumong kasing-kasing nga bisan pa sa among kasamok ug kakulangan, magpabilin ang imong pagkamaluloy-on o pagkamahigugmaon kanamong tanan. Amen.